Hi, hello, kumusta ka mo? Yan na sabi niyo nga lagad sa kanginan, Trifon Morales. Okay, asap kita always say a prayer mga kaigsunan. Salamat yung kay Lord. Si mong gihatag ka na mong grasya matag adlaw. Thank you kay Lord, thank you kayo. O sa kalinaw, sa tibok kalibutan ng among ipangandoy, ikahatag mo kini. Salamat kay Lord, salamat kayo. Labaw sa tanan ang grasya, pagligon sa among nahuna, o sa among kalawasan. Thank you kay Lord, sa mga grasya. Thank you kayo. Bueno, atong suwat tampo karon itong hatagad o pagtagad no pinadakin is usak ka babae. Magpatawag lang sa nga Lorna. Kinigibatan og duwa sa radyo ni Ray Arellano. Iksunan ang atong sinder si Lorna. Problema bahin ni sa among silingan ba nga di gyud namo ikasinabot murag hawd na lang gid kaayo sila sa ilang paminaw ug kun nganong na problema ko ani ingon magud ini ang mga panghitabo nagsimula sa patikim-tikim pinilit kong gustuhin bisoy nagsimulang lumalim ngayon ang hirap tanggalin kabilin-bilin na ng lola wag nang uminom ng serbesa ito'y hindi inuming pambata mag soft drinks ka na lang muna ngunit ako ngayon matanda na lola pahingi ng pangtoma ayan na nga tumataas ang amas ko kasilaklak maghapon magdamag pak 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 ay hala ahak pa ning ilo eh nagkauyon baka dis akong kanta o wa inahak kanta kog lain be maulan gihapon kabilin-bilin na naglola huwag lang uminom ng serbesa ito hindi inuming pambata mag soft drinks ka na lang muna lola pahingi ng pantoma wah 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 da Mayra paghak gid ay nigara gyud bugal-bugal ning iro ada Day ha ang taon lagot ko da unsa na uyog ang bahay na ato taon nimo oy ano man ato batos kwarto bay sige hilak mao nang sige kag kanta diha hala ang og dili makamata nga saba man kay nag-iro sa atong silingan mo man batasan ng iro ang kada ato silingan na iro taon kisaba gisabaan mo si mong tingog unsa ka oy ay may bali nganong gibali man imong storyado ang iro na to pagkanta nimo gisabaan nimo mong sige paggot unya sa pagsigig paggot sa iro gisabaan sa nang atong anak kay nauyog ni atong bahay Huh? atong dihilak sa kwarto lakaw ato dito dadog giahak ka ako na yung basta nila nga nagpurisyo ang atong anak na unsa gud ta ng istorya ha lahat sa nimo paduol ko nimo be porbida sa nimo abi Ngano nimo ba basta dai nila mo nagpurisyo ang atong anak nga nagkanta ra ko natural kay magsigib kag tagaw-taw di sigib kag siaok hala wa intong ko magtagaw-taw uy kanta tong ako anak kanta ko kanta dito bukbukon tayo noon ka unsa dito ha bitaw na ito atong anak na sigilak sige no ikaw ba bugal-bugal ka ha inahaka ka ha bugal-bugal kay kastanan tabaw sa niya ko nimo kanta ka ha birahan din ang kamari mo pastilan biya niya sige na lakaw na Day, ha isang itangan-tangan mo din ha? Muro na kay kitangan, Day. giatang-atangan ako nga mugawas ang atong silingan Anong taon? Isang silingan na imong atangan. ay kinsa pa kanang tapad atong silingan nga mga maot kay batasan Sophia, taon ni mo eh. Binabdunggan na silingan na to. Tagbaw to ka. ay da hadlok man tag makadungog sila oy ngano man hadlok ka Unsa tuluyo ni mo? Unsa tuluyo? makikistorya lamang ako nila kay dili ko ni maayo ang ila da Ngano ba ay ha? Unsa problema? tungod lagi na lang ikana ilang iro diha ba Ay, nay, tadawa-awa. Wa palibak, ha? Bida, kapabunan ni mo, nay. Hilang! Ay, nounsa ka taon ka ron, ha? Mga away, magkagiro. ang sabak kay sanan ang atong anak magsigilag ka igking unyag sige ingon anak unsa may gusto nimo ang atong anak mahubag-hubaga na Bida, di lagi kita gusto magbagan, pero ato nga yung istorya taon, ha? Di ta magtagaw taon, ha? Musamot, hinuroon kasaba. sa
Oh, masaba pa ko kasiro. Kayawad, sining istoryahan na to. Mas grabe pagkagrabe si iro, day. Paraw ka. Ay, gusto ka mo kung tapos ka nilo sa kita, day. Klaro kay tabun sa hanggaw ka manggod. Asa magyud kalaban? Nako usa tong silingan. Tubag. Ay, naunsa man taon ka, oy. Day! Kini akong bana hanggaw ug utok. Wa magunahon na kung unsay dangatan sa among anak kung magsigig ka igking tungod sa pagpagkot sa eros among silingan. Mao nga usa ka higayon ana. Oh, unsa man ka, ha? Ha? Tuog na eh. Tuog na! Katuog na taon ko. Dugay na kong kinugos ni Inday nakatuog ra gid in taon ko. Ay. Kay ina, kinaning kalagiyag gidoy. Ay, bebe. Ako'y dandan na ng inday, be. Kay pahilaman na, kay gikapoy na ko. Inahak yun ang iro sa tong silingan. Ay, grabe, siluan ko baka nasa. Ayaw. Namay lang ng timyong dito. Paimnal ng iro. Ha? Lana? Lana timyo? Lana ng timyong. Palit mo. Ay, balit ko to. Ibayad. Ikaw, bababa mo. Isiral ng bitana. Ay, aron din ang dungog ang paggot sa iro. Day, ato na ko, ha? Ano na ang imong bag ha? Nya sa imong bag, nana yung baon nimo. Salamat, day. Asa si Inday? Naas kwarto na to. Ano to taduga kay basig magpurisyo na sa ng bata. Sige, day. Ato na ko, ha? Pauli na yun ha. Basig maghapit-hapit sa ka ha. Ay, sige, ay. Ato na ko. Saan may batao? Ay, nagsiki man hinuunig hilak. Ako ba ka naman ngitas yung papa? Na. Naunsa ng bata ni sige man naghilak. Ambot ani niya na, oy, ganina nagkit ni siya. Gikapin ako si gandan ani niya. Uy, basig nagbutod ang tiyan anak. Klase anang kuano ka ng asiti di ng sanilya. Ay, kadi ko haon ako ha. Oh, unsa na? Mayo ng pagkatog de Dodong. O, nay, mautay ning IPI as city di man sa niliyan, nay. Oo. Maayo kay na sa panot sa bata. Hasta na gani ubuog sipon sa mga bata, maayo ka ng IPI City di Manzanilla. Salamat in taon ko ayo, nay, ha? Anak, sa gamay ka pa, maog yun ay akong gisaligan, panahon nga magsakit ka. Kay ang IPI City di Manzanilla, na ilan nga dunay makapakalma og makahupay sa gibati sa bata sama sa butod o busipon. Makapayay kini sa iyang gibati. Mao ba di ay, nay? Oo, kanagong IPI City di Manzanilla, nakita nga kasaligan og dangtanan. Og mao kana karon ang gisaligan sa mga henerasyon. Sukat pagyud ka ni adto. Karon og ugma makasalig ka sa IPI City di Manzanilla. Silingan, pirmi gyud na ko nga di maabtan, pirmi manggod ning way tawo ang ilaha, mao nga nagbutang silag iro, hinungdan nga magsigilag paghut, kay labi nagdugay mauli, way makalaw silang iro, mao nang magsige na lang yung paghut, unya. Brunei! Guwapo! Pagpuyo doon! Ano namang lawag ni mo? Hilom na! May kay na ang tag-is iro at tuon ko ni makiksulti ko. Di, gipagaon na ni Miss Brownie, di? Hindi na, ako nang ipakaon. Ay, may kay na aslan duha, makiksulti ko ni Labi, bahala na. Maayo! Animal gid ni Rua, uy. Bakit ba kag naong irua? Sus. Brunei, isa ba? Brunei! Maayo!
Sa mana? Sir, pwede maging-istorya ko nimo kadiyot, sir? Busy pa ko dahil. Balik lang niya. Sir, kadiyot lang gyud kaayo, sir. Importante kay akong tuyo, sir, oy. Di ka maningil. Ay, di tao, sir, oy. Kagwapa ko ninyong maniningil. Ano na, bro niya? Quiet ko na. Pagkikdag. Quiet sa... Ang saya ato dahil? Kanang... Sir, kining imo kong silingan, sir. Kami mo'y tag-iyaan ng bahay nga tapad sa inyo. Oh, mo ba? Nyaon sa may ato ni mo dahil? Kining sir, mohangyo lang unta mi sir ba. Nga kining inyong iro sir ba. Kung mahimo, ibutang nga ninyo sa inyong sud. Para kung mamaghot, adto ra dito sa inyo. Kay og arigod sa gawas, duol ra kayo ang among bintana sa kwarto sir. Uy, unya naa man gud batang masuso pa sir ba. Maigking man in taon ning bata inigpagod sa inyong iro gud sir. Kanang dahil, sa may labot na mo ano inyong anak dahil. Nga ka na mong iro, na mo na sood sa amo. Wa mo na masood sa inyo. Ay, murag na ni maho, gining kumog, di madugay ng istorya. Kuan man good sir, kanang muhangyo lang mi ba? Okay lang unta og wa pay bata sir, kay maagwanta man ang kasabaan ng inyong iro. Pero ang bata good sir, maigking man good, makurat-kuratan ba? Nya mahadlok mi, basig mahubag-hubagan unya ning among anak. Oh, ay, kabalakan dahil. Palitan lang niya tamo ka ng tambal sa hubag-hubag. Gusto ko jud akong kumaldita ini. Ngita gyud mo ulbo ang mga pinatubuan ni. Day, Lukreg, padili na diha, day. Kay malita ko sa ko appointment. Excuse me sa kadit sir ha, muhangyo lang ta Mr. Baka na kung pwede. Day, Lukreg, dali, day. Pida ngita ginagawahan matapsingan sa akong kumo da. Paig man gid matapsingan ba? Day. Ako Sir. cellphone, day. Ako cellphone. Sir. Day. Sir. Animal. Giwok outan ko, gi-ignore pa ko. Oh my goodness. Pero tigyon sa kahas akong dugo atong higayuna. Ug may nalang gani kay nadapan akong kontrol ang akong kaugalingon, mga pag-ulis akong bana. Oh, ano ka? Kana nagpuyo di tapad sa atong bay. 1 bar na lang gina nako. Was the butter, ha? Giadto ko nagahapos ila, akong ipakong gisultihan ang bana. Tarong kay kong ni Alto oy, pero animal tawhana, naglisngag lang ilong, mura ba gwapo. Usabi nila tabo. Nakikistorya ko sa bana, pero gi-ignore ko oy, gi-walkoutan ko. Nagsulti pa gani ko, gibiyaan ko sa animal, pero ting ulbuhas akong kaspa, nakatangtang akong kaspa. Wa para ba taon mahuman butong pinatubo niya ikaw porbida sa di mo. My gani, kinakakontrol pa dyan ko sa akong kaugalingon. Control Ay, is the key. pasagdin lang na. Si pasagdi! Unya ka itong anak, pasagda na lang ni mo magsigig kaigpot, inigpaghot anang ilang irok nga way buot. Irok lang batig naong. Ay, panrado na kita na. Dahil para akong, murag di ba kalitan na itong anak inigpaghot sa iro ba? Bisan pa lagi manirado in taon-taon. Mulusot pag-ihapon ang tingog in taon sa iro. Utang igapas ang dukas bata. Paraw ka, Dado? Daday. Yabag ka? Muro ka magdiamahas bata? Kung dili ka makatabang anang problema ha, ako'y makikatubang anak nila. Ha! Nga ano, rin magsukmagay mi. Hadlokon man ta. Di ko parehas ni mong talawan ka. Porbida. Ay, puta na. Dahil tingay limot ka batanon patawad ko. Pilak standby akong kulata diha. Unya, be. Nga nung musugot man lang ka nga ingnon anaon ta nila, ha? Imong anak ang nabutang sa porhisyo, oy. Huna-huna, anak. Ay, naunsa mong kataon. Saon ko man ana nga dili naman ko makagulata kay idara naman ko. Sa, kulatahong giday? Di na ko makagulata lagi. Kuha na ni nga kuha, pamusil! Unsa? Ha? Bida, pulaan ako anang pangulata day, oy. Muraga, wag yung ayo na. Musil ko ron, ha? Unya, o sabi gusto ni mo, pusilon ko na sila? Gusto mga sulti niyo kay Bida. May nagay ikay murder ba? Buhan og makapatay ko, kitang duha mapriso. Oh, di ba? Ako rin mapriso, kitang duha. Paraw ka magkagpangutok. Daghan pa kas inyo, Dado. Kini akong bana, bugoy gini siya kani adto. Tinuod, daghan ni siya gipangkulata sa una. Sige lang gud ni siya ka barangay. Pero karon nausab na sa dihang naminyo nami. Unya. Inday, hilom na.
Ano na? Ano ba ho? Baho ba ron? Yung mga bikan. Liliwan ako ng bintana. Ano magbigan sa gawas ng bintana? Baho. Oh. Ay, ano pa? O, di baho kaayo. Kaya ang basura man di inis mga maayong laki na mong silingan. Maumanin. Gihagits ko ang mga tawhana da. Ngita gini sila gubot da. Pwerte naging ulbuha sa akong kaspa kay pwerte maging bahuas among kwarto. Kay ang basura sa among silingan, diha man gitapok nila tungod sa among bintana. Mao nga, musud gyud sa among bintana ang baho. Mao nga nagpahibaw, jukos akong bana. Ngawad, solidad na sa dani nila. Gusto sila gumot? Pisgom to dali. Asa tong armas ko? Relax sa. Saler. Ha? Si, Saler. O si, Saler. Grabe yawa ka kay Bao. O sa na? Relax. Dalo. Pagpuyo, ui pag ka, ha? Saler. Kalitan ko na mo, ha? Kalitan ko na mo, ha? Wadi ka naminaw di ay. Bida, pailor ko ni mga tawanan kung sa ko kaniya to. Ngita dito dampol. Puy, sampulan ko alis. Ano ito? Sampulan ko alis. Sa pulang alis. Sila. Kaya nga naman, sa may buhato ni mo. Loblan kong tingga ang usiliro. Ilum di, pagpuyo. Napasagdan na itong mga inana na. Ha? Dili. Di na ito pasagdan. Idangot tani sa barangay. Isumbong tani ni Kapitan. Huwag giday ko maglangay, amo dahil gi-report nito sa barangay o gi-schedule mi sa kapitan anang pagkasunod ugma. Unya, Kap. Sabi ni Kap. Tunga mga tawanan, hindi na rin paabot ini. Pasagdi lang ang delegate siya mo tunga, no? I-reschedule lang nato ang inyong hearing. unya kap, og dili gihapon sa muto nga kap, sama ni. I-reschedule lang yapon nato. Uy, di na mahimo kap, uy. Ayaw pagbuot kay kapitan ko. Mas naibaw ko sa kong pagabuhaton. Usupak man ka. Kap, Bida, Kap, ngayon may tabang ni mo. Murag kami naman imong kontra ni Kap. Usaon man yung mo asawa nga. Mas suhito panughain na yung kinsay makamauna mo. Ha? Tuto ka hearing og di gyud mo magkasinabot, pues, dapat mo issue ninyo og certificate for filing action para magkakiha mo. Oh, maom ka, Kap. Oh, mauna. Padlunga sa na mo asawa eh. sorry kap. Sana, ano, tas kapitan. Haks to kapitana. Isa kistanan. Tuwa na pigspikas, klaro kayo. Takak lang yung ka. Pataka, good, perbida. Pero kabaw sa tanan nilang iro. Iro ugma. Wala na. Ha? Basta, mapudno ka rin ko na yung iro. Pusilon ko ng pinasay. Dato. Mao ni among problema kay ang among barangay hinay kay glihok. Gusto unta ko nga mahatagan dag aksyon ba kay murag abusar naman ko nilang gihimo sa among silingan good. Mao gini akong problema. Unsaon namo nga mahilom na ning ilang iro, unya mabalhin ning ilang basura nga naa gibutang tungod sa bintana gis among kwarto. Unsa among buhaton? Unsa man og kamo ang pasultihon? Lorna. Sendo na ito karagad lawa, Gilian. Atong sinder karong adlaw ati press kun ako masayop si Lorna. Lorna di ay. Si Kuya. Ay si Lorna ati press kaning na problema lagi tao ni siya tungod ning iro silang silingan. Kay
Kay ka na bang saba kay nagpaggot niya na siya anak gamay. Paggot niya makugang taong bata. Oo, niya yung kuyawan kay ang bana, dira ba gyud ni madlo kay bugoy yun eh. Nya. Nya ang kuyawan siya nga basig mahilabtan siya ang bana ang iro kay nanganti na ba gyud yung bana nga lugngag tinggang o siro nya magkagubot ta mo ni kuyaw kayo unsa Ilang bay dool kayo tingali? duol kayo. Ilam na tugab sila. Oh, nyang diferensya pag yun natin Nya. pres kay ang mga basura mura bitaw sila gidaw-daog. Ang basura siling-silingan nagibutang sila tungod. Oh, gano man. Ang butang anang unsay Unyang kapitan. Way respetar. ang kapitan wa say kuan giingnan sa ay pagkuan kay kapitan ko giaway nun sila sa kapitan. Mura silang wa labanis kapitan. Yan, ato nila taon yan. Yan ang nga palitan ng tabal, subag-ubag. Giingnan sila. Nakoy paambitlan. Ah, sige ba? Mateo 20, versikulo 26. Aha. Kun usa ka ninyo gustong ilhon nga dako, kinahanglang mag-alagad siya sa tanan. Og kun usa ka ninyo gusto nga mulabaw sa tanan, kinahanglang magpaulipon siya kaninyo. Kani may tungunis katungdanan sa ingon natong mga opisyal sa barangay lan, no? Ako lang ning gibasa kay murag musigo na siya. Apan, ngadto kanimo ma'am, ikaw mo sinder, kana bitong ingon nimo nga ang iro nga saba kayo. Ako makatestimonya ko ana Gulyat nga dunay iro basta hiktan gani magsaba gyud pirmi. Saba bitaw? Amo din silingan sa Oslo. Amo silingan sa Oslo kato nakapuyo ko dito katong nag-surgery ko sa akong prostate cancer, ilang puyo ko 7 ka buwan dito. Ang iro sa musilingan, adlaw gabi sabang ginakaayo. Naiiroan na mo yan kinaya basta. Dili kay kanang iro, makakita ganig laing iro, mupagot siya nagmayo. Bisag dili ka kita ate pres, basta hiktan ang iro. Hiktan, Sabaan yung kaistanan. Basta hiktan siya. Bisag ka lang itangkal. Sabaan kayo kay gusto gid silang mulayat-layat. Oo. Dili, dunay gayon nga musaba, pero dili sa gyud. Hikan man ang ako, pero Nasa mga iro sa mga ati pres kung abli gali ng kanang gate sa mua. Mo abli gali mo sakka gyud na sila unya adto magsia magkuan sa taas sa mua. Makita ra ba gyud ako sus lami aliging muunsa man. ato mo gitsar. Ay, Ibunga na kuan ng iro. labaya. Ako labayon ko man Ngano nga anak gyud na sila din ha. Nakoy pangataan ng Gulyat. Ano ba ng mga iro nga ana mangi sa ligid sa sakyanan? Ay, bisag dili ligid basta kanang naikahoy baron, Oh, kanang haligi. Unsa kay lang late? Unsa kay lang Sila, ana sila. Unsa kay lang late sure ana no? Para tibailhan nga anak gyud na sila pirmi diya bam. Ako ni Ana siya mangi na sila para iniguli nila mao ila simuton nga dinhi ko gikan. Manimot man na sila. Ako rin pong dito sa ha. Si. Ako ang gibasa karon para ni sa mga barangay official, kanang pahinumdom nila kanang naang apan parte nimo ma'am na nang iro kay sa ako nang giuna may iro nga og hiktan sa baan jud kaayo. Kuan ma'am kanang ay lang kasigi kasuko kanang mag-pray lang ka niya. Tawag ka si St. Francis de Assisi, kay patron manas mga mananap, patron manas mga hayop. Iro, langgam, St. Francisco de Assisi. Karon, ato tas basura. Ato tas basura. Ano naman yung kamanoy? Ato tas basura lan. Ay, Di mo na yung ang Masurap sig ampo sa para. dili kay ang basura wa man sad kuno wa kay pun mapataling hugang kapitan parte sa basura Ito na res. kuan ma'am so why kuno istorya ma'am ang kanang municipal health officer di ba lan Dati. so why kuno kay wa makakadungga sa barangay pangutana dito ayaw lagi ko kanang musumbong ka pangutana lang kung si angay buhaton kay murag wa makakapamati at barangay Kisay nagbutang og basura sa ilang Sila lugar. gina ati pres kay naaman sa ila ha. Balay nila nya gikural ko nilang balay gitupad gyud sila ha. Ako ako sa ibalin dito sa ila. Mo lagi Balik ko na. Oh. Nana bitoy gapada aning Batik pagbutang Gulyat sa basura doon sa ilang bintana, batik adlaw nga ting kolekta. nabi nana pod. Palitan Martes. Pero bisa na ako na imo ng basura ana sa inyo dapit. Tinoda sakto. Ayo gabot ato nga to sa laing bayi kay Mao gid sakto nga patak. Kuan ba kana respetar sa imong isa ka tao ba? Respetar ba? ba? Muna akong di gaganahan ana kana ganing imong hinaguan, imong gilimpyuhan, abusaran, butangan dito kuan ana. Di ko ganahan ana. Ay, ako maldita bi ako basta inana. Maldita bitaw. Basta inana. Maldita ka manang. Oh, basta inana na.
bitaw sad kay kanang murag ka nang dili kay murag gilas pa minahon manggon murag tigni ahon sa ba. Pero mano to kung gingon inday parte pa na ng iro ka number 1 man mong reklamo ka ng iro kanang susiha ko no ay lang iro. So wayoy kunog tan-aw og di ba nila buhian panagsa. Panalitag buhian nila panagsa tanawa di ba dili na siya mo paghot. Apan sa ko nagingon pangamoy O dili mo pagod yan, mamaak. Sige. Bam, Gabs, tadawa, Gabs. Sige, bam. Pangamuyo lang ma'am unya apela sa pagampo si Francis de Assisi kay patron na sa mga mananap ug sa mga hayop. Gabs. Oo. Kay laay mo to ko nakitaan Goliath. Unsa man? Pura punta. Paminaw manoy. Paminaw man hoy. Ang iro ug buhian or hiktan isog. Oo. Kato ako nakita na eh. Why you man. not pagkaisog ba? Alawa na kada dito naman no. Good ako ang puzzle, Tihon.